Ang Ebanghelyo ni San Juan. Si San Juan, dili siya mao si Juan nga magbubunyag. Anak siya ni Zebedeo og igsuon ni Santiago nga apostolis. Mateo kapitulo 4 versikulo 21. Usa siya sa 12 ka mga apostolis. Lucas kapitulo 6 versikulo 12 hangtod 16, Mateo kapitulo 10 versikulo 1 hangtod 4, Marcos kapitulo 3 versikulo 13 hangtod 19. Siya mao ang disipulo nga wala hinganli. Juan kapitulo 13 versikulo 23, kapitulo 19 versikulo 26 hangtod 27, kapitulo 20 versikulo 2 hangtod 9, kapitulo 1 versikulo 35 hangtod 42 o kapitulo 18 versikulo 15 hangtod 16. Siya ang nagsulat sa Ebanghelyo ni San Juan. Juan kapitulo 13 versikulo 23, kapitulo 19 versikulo 26 hangtod 27, kapitulo 20 versikulo 2 hangtod 9 o kapitulo 1 versikulo 35 hangtod 42, kapitulo 18 versikulo 15 hangtod 16. Siya ang nagsulat sa tulo ka sulat ni Juan. May bawaan kini sa iyang mga pulong o estilo sa pagsulat. Pananglitan ang paghatag o gibugaton may tungod sa gugma o pagka-Diyos ni Kristo. Kini si San Juan, siya usab ang nagsulat sa libro sa Pinadayag. Pinadayag kapitulo 1 versikulo 4 hangtod 2 o versikulo 4 versikulo 9 o kapitulo 11 versikulo 8. Siya ang katapusang apostolis nga namatay didto sa isla sa Patmos. Ang maong ebanghelyo gisulat didto sa Efesos sa mga tuig 90 ngadto sa 100 Anno Domini. Ang kinaiya si Ebanghelyo lawom nga pamalandong sa mga pulong o mga buhat ni Jesus o sa mga kasinatian sa Kristiyanong pagtuo. Sa kapanahunan sa iyang pagsulat sa Ebanghelyo na ay mga panghitabo. Una, ang pagtuo nga Kristiyanon mikaylap o miuswag na sa mga lugar nga duol sa Palestina ug aduna nay daghang Kristiyanong katilingban nga natukod. Sulod ining panahona gituuhan nga ang Ebanghelyo nasulat og nabasa na sa ubang pagtuo. Ikaduha, nining katilingban nagkasagol ang mga tao, adunay mga Hudiyo ug adunay mga Greciyanon. Ikatulo, adunay daghang mga tinuuhan nga mikaylap tungod sa filosofiya nga ang Dios dili mahimong manghilabot sa kalibutan mga butang nga material kaysa espirituhanon, nga ang kaluwasan maangkon o makabot pinaagi sa kahibalo, nga si Juan Bautista mas importante pa kay kang Kristo. Juan kapitulo 1 versikulo 26 hangtod 27, og sayop ang paghuna-una og pagsabot sa katumanan sa saad sa Dios. May mga tao nga nagtinapulan, wala na mo trabaho, kay nagulat na lamang sa kaduhang pagbalik ni Jesus. Sa pagsulat sa Ebanghelyo ni San Juan, ana kini mga katuyuan. Una, ang pagpahayag sa pagka-Diyos ni Kristo o sa pagkaana sa gingharian sa Diyos. Juan kapitulo 1 versikulo 1 o versikulo 14, kapitulo 8 versikulo 58, kapitulo 10 versikulo 30, 33 o 38. Juan kapitulo 20 versikulo 28. Ikaduha, pagtulid sa mga sayop nga pagtuo nga nahimugso sa katilingban tungod sa nakalain-laing mga reliyon o filosofiya ni adtong panahona. Ikatulo, si Jesus usa ka Mesiyas. Juan kapitulo 20 versikulo 30 hangtod 31. Unsa man ang kinaiya sa Ebanghelyo ni San Juan? Una, gisulat nga murag drama, maayo nga pagkahanay ang mga pulong og buhat ni Jesus. Ikaduha, walay interest sa pagsulti bahin sa gingharian sa Dios. Ikaduha lamang hisguti sa tibuok Ebanghelyo. Juan kapitulo 3 versikulo 1 hangtod 15, kapitulo 3 versikulo 3 hangtod 5. Ikatulo, ang tumong sa pagpanudlo mao si Kristo. Og diha sa Ebanghelyo atong mabasa din si Kristo misulti, ako ang pan. Juan kapitulo 6 versikulo 35 hangtod 48. Juan kapitulo 6 versikulo 35 og versikulo 48. Si Jesus mingon, ako ang kahayag. Juan kapitulo 8 versikulo 12, ako ang pultahan.
Juan Kapitulo 10, versikulo 7 ug 9, ako ang magbalantay. Kapitulo 10, versikulo 11, ako ang pagkabanhaw. Kapitulo 11, versikulo 25, ako ang kinabuhi, ako ang dalan, ako ang kamatuoran. Juan Kapitulo 14, versikulo 6, og ako ang punuan. Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod 5. Ang laing kinaiya sa Ebanghelyo, ang Synoptic Gospels daghan og mga milagro, og kang Juan aduna lamay 7 ka milagro, og walay pag-abog sa yawa. Ang mga milagro wala tawga og mga milagro, kundi mga timaan o mga buhat ni Jesus. Ang laing kinaiya sa Ebanghelyo ni San Juan nga kinipuno sa mga simbolo, apan usahay lahi ang pagsulti og lawom ang mga panghuna-huna nga nahilakip niini. Pananglitan, ang tubig nagsimbolo sa pagtuo. Ang bino nagsimbolo sa sakripisyo. Si Lazaro nagrepresentar sa tanang mga Kristiyanos. Juan Kapitulo 11, versikulo 38 hangtod 44. Ang paghinlo sa templo nagpasabot nga si Kristo ang bag-ong templo. Juan Kapitulo 2, versikulo 13 hangtod 22. Si Maria, ang inahan ni Jesus nga nagsimbolo sa simbahan. Juan Kapitulo 19, versikulo 26 hangtod 27.